what if mamatay ka ugba? Andam na ba ka karon? No? Kung maghisgot tag kamatayon, niining kalibutan na, dili maayo, tungod kay ngilad. Ayaw paghisgutan na kay ngilad kay na siya. Ang Biblia nagsulti, nagtudlo, kung unsa ang kinabuhi. Ang kinabuhi, sama sa alisngaw. Kada bitaw maglungag ka, unya, inig kahubas, inig abli nimo, di ba dunay mo alisngaw? Ingon ana ang kinabuhi ni ining kalibutana. Nga makita nimo karon pero sa umaabot mawala. Ang kinabuhi sama sa mga kabulakan. Nga karon nakita nimo nga nindot kayo pero sa umaabot nga mga adlaw malaos, malaya ug mahanaw. Karon nakita pa nimo ang imong higala. Karon nakita pa nimo ang imong loved ones. Pero sa pila ka mga tuig, pila ka mga adlaw, pila ka mga bulan, pila ka mga oras o pila ka mga minuto, mahanaw na sa imuhang mga mata. Dili mangilad maghisgot og kamatayon makaigsunan kung andam na ka. Kung nakapangandam na ka, dili angay kahadlukan ang kamatayon.